Hello mga ka-DJ, mga ka-listeners, mayong adlaw, mayong gabi, kanatong tanan, no? Pasensya kayo, no, mga ka-DJ, nga nadugay ko upload sa sumpay ng dramahan, no, mga ka-DJ, ug sa dili pa. Ako na basahon ni nay nag-comment, si Isa Alcosaibe. Salamat admin, Dejelik, sa mga sumpay ug amping. Salamat sad, no, Isa Alcosaibe sa pagpaminaw. Ug shout out dahil, no, kang Janjan Salangan, from Quezon. Thank you kaayo dol sa pagpaminaw. Janjan Salangan. O karon no niya ang sumpay ning sugilanon. Ikaw na, promise. Part 7. Karen. Abing. Bye, She. Aray! Imo mo kong gisikaran, Sheila. Ha? Aray, nga naman to. Wa mo ko mahilabot ni mo. Wala tingali ni mo tuyo, pero naigo gid mo sapatos. Sakit kaayo. Sorry. Okay ra. Sure sa tinuon ko nga wala ni mo tuyo. Gano na? Gano na? Ha? Wala te. Sige, ato na ko. Ay, wait a day, shit. May sulti ko ni mo. Oh, naray mong milk tea o cupcake. 175 tanan. Si Jed man ang mo bayad. Nga, dilakaw man to. Napanso na raban eh. Ako na mo bayad, uy. So, imo ging gituyo nga mo apas na ako para biyaan si Karen? Someday. Bahala na siya. Si bayad na to. Luuya. Nga no, bitaw. Iyan na sigang gibiduangan. Nakabantay day ka? Ay, klaro ato nga. Layo ka niya. Ang ganong imusa ko na siyang sikaran, bi. Mas katuan pa nga. Siya manikad. Abi na kong nausab na siya. Eh. Ay, sige na, uy. Balik ka na to dito. Nana akong gibok. Okay. Amping. Grabe, git kaayo ka. Imo gid kong gibiyaan. May gani kinagdara kog wallet. Wa gid ka magbilin og pangbayad. Ay. So, sa may akong buhaton? Wa. Okay. Wait sa. Unsa di mo gisulti ni Sheila? Need ba nga musulti ko ni mo? Di ra. Na-curious ra ko. Focus sa imong trabaho, okay? Okay. Animal. Magdili kitali maututong tawhanan, ha? Pero, sakra man unya. Determinado na ko. Gamiton tika para magka-close mi ni Carlo. Over the course of the 20th century, the forest cover of the Philippines dropped from 70% down to 20%. In total, 46 species are endangered, and 4 have been eradicated completely. Only 3.2% of total rainforest is left. Based on an analysis of land use pattern, maps, and a roadmap, an estimated 9.8 million acres of forests were lost. Illegal logging occurs and intensifies flood damage in some areas. Dawa sa kay responsable sa mga tao sa pag-dispose sa mga basura. Number 1 culprit good ang deforestation. Ang pagkaupaw gid sa mga bukid mo ay number 1 nga hinungdan sa mga baha. Ay, paita. Maon naman yun na, inday gwapa. Wa naman tayo mahimo, ana. Doon naman good te. Ha? Kung ang mga taga-bukid makamao lang manalipod sa ilang mga yuta o dili ni ibaligya sa mga negosyante, ma-preserve pa yagid ang mga bukid. Pero pila naman ranon ka mga bukid ang wapay gitukod, be, nga mga subdivision, inday gwapa. Ug kung dili man subdivision, minahan. At least, katong wa pang mahilabti nga mga bukid, kinahanglan gyud nga mapanalipdan to. Nonya, be, kay kadaghanan sa mga taga-bukid, wa may mga kwarta ug gusto sab nga mobalhin sa syudad. Mao na nga, lisod gyud masanta ang pagkaupaw sa mga bukid. Kinahanglan nga ma-educate ang mga taga-bukid, te. Makigsabot ko sa akong mga giapilan nga mga environmental organizations nga mag-conduct og seminar sa mga taga-bukid. Sa ato ba kanang mag-istorya mo? Di gid mo maghiskot ni Carlo? Oh, maghisgot man usahay. Usahay ra? Ay, utsag bitawan ng babayhana, oy. Murag, wa may laing soul nga iyang utok. Kana ramang yung environment. Da. Environment. Sudat litek, da. Nagawat, no? Maulagi, oy. Ako gani ng paningkamutan nga. Mubalik ra ni Carlo ang musturya. Ay, mubalik man gigapon sa environment. Environment.
Di. Oh, saman. Karoon lang sa ninasud sa kong nauna ba? Saman. Si Sheila ba? Oh, nga naman dahil si Sheila. Tawagid ka na siya? Di ka na siya inkantada? Ha? Di ka, ti? Yabaga gini mo ng Jiday. Ay pagkahanggaw. Abi na kung unsa. Nakauna-una sa biyong kana sa. Ama sila ba? Ikaw sugunit ng ulit eh. Utros ang inkantada. Tumasa. Ay, natumasa. Yabaga gini mo dongay. Oy, Inday Gwapa. Kumusta man ninyong pagbisita sa mga barangay, Inday Gwapa? Okay naman, te. Nakasabot naman sila mga tao sa among buti pasabot. Ang pangutana, kung doon na na mga negosyante nga kakasyudad nga, muhaylo nila kwarta, di ba kasad sila mada? Mao ginay dili na to matubag, te. Pero magampo lang taog, manghinaot nga dili lang unta sila madani sa kwarta. Mauna di, ha? Iapilo niya na si mong pagampo, te, ha? Ha? Ay, uy! Ako nang i-apil, Day Gwapa. Ay, Lord, oy. Sige, bayagi ko gampo ni mo. Bisan may pagkamaldita ko o may pagkamarites. Pero sukad masukad, Lord, wa man kyo ko kaampo ni mo bahin sa gihangyo ni Daishila. Uy, pero kay nihangyo man siya nako, Lord. Oo nga ako na lang ning i-apil karon. May di lang mahaylo sa sapi ang mga taga-bukid nga may mga yuta. Apay bahala sa snacks niya. Sure. Playboy kining tawanan. Happy til magpahis sa in department, gifirit ang yun. Saan ka na ko siya pag-hook, no? Mutunghan nila ba si Carlos Lunes? Come on, brain. Paghuna-huna na kung say angin namang puhaton. Paghuna-huna na. Kung sa kay gimmick kaning babayhana ay nagkabantay ko nga nagdikay siya ako. Besaway yan, be. Hi, Queen. Oh. Busy lagi ka? Dali ba good angay lang? Break sa panagsa. Di ba ikaw nag-ingon nga mo focus ko sa akong trabaho? Oo, pero wala magpasabot nga. Di lang siya kamukhaon. Ikaon ko. Nagbaon ra ko. Oh, kamao sa di ka na? Why not? Abi na kog sa mga pura na. Pobre gid bitaw ko. Nanarabaho ra gud ko. Sige na, dili na ako maka-entertain nimo. Tiwason pa din ako kung gitrabaho. Okay. Jed, wait. Oh, yes? Are you free tomorrow? Oh, huwag ko mag-expect na lonely di kayo ang inyong life. Now you know. Ngayon di mo ka mag-go out with friends? Kumusta naman itong mga friends sa college? Ampot, asa na to sila? Ha? Huwag kay kontak, bisan usan nila. Daggan na to nilang magsunod-sunod di mo. Wa gyud bisan usa. How about Yana? Di ba si ay pinaka-close nimo? Last na ko nahibawaan. Tuan na siya sa States. How about mga office mates na to? Wa ba kayo na-close bisan usa? Wa pa. Oh. Blessing day nga ni trabaho na ko. Blessing gyud. Okay. Pwede friends na lang to forever? Sure. Promise? Mm-hmm. Okay. So, So what? pwede ba kita na lang? Oh. Single man ka. Single man sad ko. Kita na lang. Pwede naman tingali nga kita, right? Is that a joke? Seryoso ko. Sigurado ka? Oh. You think? Dili pa ko seryoso?
Hapon na. Wa lagi si Jed. Di na tingali to mo anhete. Kay before lunch magina siyang maabot. Pasado 3:00 naman ron. Maubit to. Dili na tumuan ni. Oh, Uy, na may sakyanan. naana lagi ka. Kumusta imong mami? Recovering na siya pagbiyan ako. Ngano ni biya man ka, nga wa pa man gyud siya maayo. Okay ra. Si daddy mismo ang niapuran ako pagpauli. Aw. Ang inyo ding negosyo, no? Oo. Pero, na-miss na sa tika. Oh. Wa di ko ni mo ma-miss. Shh, uy. Madunggan ka, uy. Ngano di ay? Tana sa sod. Magpaandam ko pagkaon. May pa. Kaya medyo gutom jugay kada. Nidiretson dyan ko din higikan sa airport. Mao ba? Uy, hala, sige na. Tana dayon, aron makakaon na ka. Maunay na bisihan ako the whole time. Kapoy siya, pero fulfilling kaayo. So, wa jud ay kay time nga mingaw na ako. Ha? Joke. Nakasabot ako, biboy. Imong gibisi pagayo imong self, ron dili ka magsigi kunaw na nako. Ganong feeler man kaayo ka dong. Kay ngano, dili di ay. Medyo lang. Ah, paita. Medyo ra di ay. Pwede sad, mas pa. Nganong siya man gud kayo ni akong baby, Shh, uy, ikaw ba, behave ako. Tingalik niya makakita na to. What? Seriously? Lagi. Pagitan na ka mga pics na mo, ha? Wali ka miskot na ko atong nanawag ko nimo. Aw, wa pa magmiad to. Ika, 3 days pa lang gani rin ron. Oh, nga naman. Supa ka? Supak god. Nasyak lang ko. Ug believe kay ko nimo. Wa pa gani kay 1 month din he. Naka-develop pa na dayon mo. Away noon. Kaila naman sa mudaan. Mausang gisugot dayon ka. Ops. Correction. Ako'y nisugot. Dili ako'y gisugot. Sure, Roy. Yes. Mao ba? Di ka mutuo sa. Wa sa gani ko mutuo. Wa ka tuo, oy. Ang ato mo nahibaw-an nga, patay ka siya nimo. Pero this time, ako'y yung gipanguyaban. Ikaw ba? Giro kay kado. Giro ako ni mo. Giro na taon. Narama pictures na mo. Narama. Dabi. Mura man og Richard Gutierrez og Sara Labati. Sawap ang nagbuwag. Kawa sa di mo daw, eh. Pabuwag ko masal mini mo dayon. Hoy, wa ko moingon na. Di tao, do. Seriously. Hmm. Duda mo ko, ani. Duda nga unsa. Nga iyan lang kong gigamit. Para makapaduol siya nimo. Do. Kuyawa sa kunahon na ni mo doy. Ayaw na. Kinsinasayod. Nga, nakarelaya sa desiya, nga ikaw gidi ay iyang love. Ug dili ako. Aw, inuusap. Pero may bawaan raw niya na. Ayaw lagi ana. Nagunaon na naman ka na eh. Mo pa ganin yung pagsugod. Wa na dayon kay pagsalig. Ug nganong nisugot naman sa ga in the first place kung naduda na kadaan. Siyempre, taking advantage. Yung ngita na gud ka. Balibad pa ka? Ha? Hi, sir. Hi. Mga project proposals ni sir from 5 companies. Rebe. Okay. By the way, sir, birthday din ako on Sunday. Kung okay na nimo, invite na mo na ako ni Sheila. Kita nang upat kay maura mo makaya sa budget. I hope available ra mo. Sunday? Sige. Pero do, wali ka musulti na ko do.
Awam sa niya sulti. Sige. Excuse na ninyo mga sir. Hoy, do. Kung wa pa ko mapakitadaan sa inyong pics, di yung kumutuo nga kamo na do. Kuan mo, good? Sabot masana mo, gudo. Nga, low-key rami din sa office para avoid sa intriga ba. Okay. Maayosad. So, ikaw na invite ni Sheila, ha? Sure. Wala problema. Pwede ra kuhaon ti ka diha Saturday, babe. Or, wala na lang tingali ko daan Friday evening. Then, magdungan lang tagbalik sa syudad Saturday morning. Babe, sorry gid kaayo na ako seminar ana. Di day, pwede mo pass lang sa ka? Ako man gud ang main speaker good. Okay. Nakaschedule naman gud didaan, babe. Magpadala kog regalo ha then. Pasabta lang si Karen. O ginasad siya nga salamat kayo sa invitation. Okay, babe. No problem. Babe, dili kay ko magtugay istorya ni mo ron ha kay nagprepare kog mga survey questions. Okay. Sige, babe. Nakadisturbo pa yun ko ni mo. Sorry gid kaayo, babe ha. Sige lang. Mamawi ron niya ko ni mo pohon. Okay, babe. No problem. Bye. Maunay ng hagad at inom. Tingnan ko na. Lagrom ka. Pasensya duha nga nag-isturbo ko ninyo ni Karen. Ay, tuwam siya siyang auntie karon. Di patawag siya. Okay. Wala day ko kayo isturbo. Tuyo sa mo doy. Pero, ang ako ando ba? Di giday ko niya priority. Di mo sa tingali sa ingon do. Sa iyan ang giingon, nakaschedule ng seminar. O siya ba ang main speaker? Lisod sa bayan na. Oh, hinoo na. Pero ambot ba do? Doon naman gay times nga. Feel man ko na ako. Dili ko niya priority. Ay, wala do. Sapsay. Karoon nag-ingon na nga. Dili maguna-una. Besides, kay ba na magigandaan unsa siya ka passionate sa iyang advocacy before ka nanguyab niya. Ay, hinoon. Gaso na to napakay meeting ugma sa buntag with some shareholders. Okay do. Hala, maubaday ko pa. Bisan og niingon siya nga okay te pero na-feel gyud ako siyang tingog nga nalain siya. Gwapa. Dili man sa pag-unsa, no? Pero kay baho ka, kinakyan sa baya nga tagaan ni mong panahon si Dudong Carlo. Long distance love affair na baya mo. Kunya, nag-effort sa baya na siya nga mo anak sa probinsya kada simana kung walay kakulian. Maulagi te uy. Pero maglisod magyug kurunti good kay fully book na baya gyud ko. Okay. Dili naman na ni mo mag-cancel kay nakaschedule naman na. Pero sa sunod ba, ayaw ihurutan ng adlaw, ana, uy. Inday gwapa, taga-igyud og panahon ang imong uyab, uy. Salamat te. Pasensya nga na disturbo ti ka te ha. Ay, way problema, uy. Bye te. Tun mo kuyog lang sa gid unta siya sa akong mga lakaw. Wala man unta tingali problema. Pero, sige na lang. Mangita na lang yung kong paagi nga makabawi ko niya. Uwa palagi si Carlo. Mudayon pa ka to siya? Mundawin naman ko na to siya. Sure na gyud nga wa si Sheila? Sure na. Doon na siya yung seminar. Hala no? Mas gipalabigin niya ang seminar kaysa sa kuyugan si Carlo? Previous commitment naman to siya, good. Di na pwedeng i-cancel. Labi pa kay speaker siya.
Oh, hinuon. Sikat man ka kung speaker ka. Oh, niya gede. Hello. Hi, Karen. Happy birthday. Hi, sir. Thank you so much. Wow! Dahagid imong gift. Amo ning duha ni Sheila. Swertihagid ni Sheila, no? Bisan sa iyang mga shortcomings. Naagad yung boyfriend ka always ready mo cover. Oh. Ingon anak ka love ni Carlos si Sheila. Maabit ang swerte kayo siya. Kita ra jud no? Wa gyud laing bisita. Imo ding family ka rin. Lahi isa ng celebration sa family. Ugma pa kay mga busy mong good. Exclusive ra gyud ta ni natong upat di ay ni Sheila. Pero kay wa man siya, kita na lang tulo. Yeah, so pwede rin kayo ito magkanta-kanta after mga on or in between. Uy, kanta. Sige, mga na ta. Forgive me, girl. Kabiya ni mo do. Sinuod mo ka do, kabiya. Bisan nagtawa siya. Pero klaro kayo na dili siya. Wala ako na kayo, no, ma? Hilos, sakit ng buhan mo compared to sakit sa feelings ni Carlo. But on the other hand, this is good. Sa madugay sa madali. Kapuyan ang inyong What is Mike Ladre? And I think, doon ay paaging ituloy ang kapuyan sa Carlo niya. Love, doon ta! Ano, love? Okay. Ready na ka, love? Ready na, love? Kung napat si Sheila ka, magduwit sa unta. Sige lang. Mamawi raw niya ko ni mo pohon, babe. Kanusa pa ka. Pipiliin kong mag-isip. Walitin man, nais kong malaman mo. Iyo ako palagi. Talagang tingog lang, uy. Ay, pag ikaw na lang yung kanta. Masa? Tiwasan. Tiwasan na itong duha. Uy, wala ni kanta oh. Ikaw na lang, do. Ikaw na lang. Samot, di ko bawa na oy. Ikaw do, kabawa ka na do. Ako raw ta, pero sa omning usa. Sabak na mina po. Hubog na na. Tuog matingali ni. Ipi yung naman bukog gamay, pero wala pa akong mahubog. Kami ka ni Sheila. Ay, ano. Kanais unta. Oh, asan mo ka do? Medyo naigo na sa gamay do. Paulit ako. Uy, doon na lang to. Ihato din ako sa ila. Nya, doon nga ang tagawas. Babe? Hubog ka? Nakainom ra. Siyempre, birthday. Doon na yun naiinom, pero gamay ra. Di sa grabe. Okay. Pero, mingaw ra lagi. Nanakas inyo? Oh, nipolin ako. Ikaw, kumusta? Okay ra, babe. Successful ra ang seminar. Congrats. I'm happy for you. Babe, muana ko sa syudad mga Thursday tingali or Wednesday. Kita lang niya ta. Really? Really, babe? Sige. I-inform ko the day before, aron maris na ko akong time. Aron may time pa to cancel mga meetings. Hoy,
After office hours na ta magkita, uy. Aron dili apektado ang imong mga meetings. No. Basta ikaw gani, babe. Bisan unsa pa nag-importante. Pwede rin yun ako i-cancel ang tanan. Tawad kay para na ako. Mas importante ka kaysa bisan unsa o di bisan kinsa. No. Basta ikaw gani, babe. Bisan unsa pa nag-importante. Pwede rin ako i-cancel ang tanan. Tungod kay para na ako. Mas importante ka kaysa bisan unsa o di bisan kinsa. Iya man sa kong ipakonsensya, uy. Gahinigid siya panahon, gwapa. Nagkinahanglan sagbaya na siya sa imong panahon. Diba, angay raman nas magtiayon? Nga obligado gyud nga muhatag og time sa partner? Di ba good? Hala oy, naunsa man taon ka inday gwapa oy. Bisan uyab pa oy. Muhatag yung kag time. Labi na sa inyong kaso nga long distance lang affair na mo. Okay, te. Pero, personally manggod tino. Kung sa ako lang, dili ko mo duman sayang time. Oy, Labi pa kung kay baw ko kung unsa siya ka busy. hala oy. Hala no. Kining. Unsa man gid ko pa. Nay kog magyud ka niya uwa. Ate, sad uy. Musugot ka ugwa? Unya, nga nung okay raman ka nga di mo kanunay magkita. Usam, di kami ngawon niya. Ate, sad ba? Pagtarong ba? Mingawon man. Ala, ay, namuha ba ya siya? Mura magkag high school. Nanungog bang kabi? Ate, sad uy. Oh. Hi. Oy, nasakpan naman kag gwapa. Wanang sorpresa. Ngano dito eh? I-surpresa dahi ko niya? Unta. Untang alas 4:30. Nag-imidya, no? Maadto unta siya sa imong opisina. Ay. By the way, tay. Ako sa siya doon, ha? Oy, way problema, oy. Asa man ko ni mo dadun? Basta. Uy! Dali na. Oy, ana. Hala na. Ako may gikiling nga gikuptan yun ni Don Carlo sa kamot si Day Sheila o gipugos pagda. Ay, da. Uy. Mautoy uyab ni Sir Carlo. Maday na yung business trip next month? Madayon. Nakaschedule naman na. Mamiss the IT ka. Oh. Unsa may katuanan, ana? Ha? Walang. Weirdo man ka ni. Ang saingan mo? Weirdo ko. Basta. Akong girlfriend. So may... Akong girlfriend. Hello? Akong girlfriend. Oh, Sheila! Nalagay ka! Hi, Jed. Hi, Karen. Hello, Sheila. Maayo kay nakaani ka. Ako ning ipanish kay giilad ko ani. Ingon siya, ugma pa siya muanhi sa syudad. Excuse na ninyo ha. Sige do! Ipanish na do! Seryoso to si Carlo? I mean, si Sir? Nga ipanish si Sheila? Oh. Natural!
Galungot-lungot ka to. Pero, maragwa lagi to siya na suko. Bato siya na suko, good. Nang gigil na to. Ha? Uwa ko kasabot. Ha? Sure ka, waka kasabot? Sa imo huna-huna, kung sa may buhaton sa usa ka lalaki nga, gimingaw nagmaayos iyang uyab. Kasabot na ka. Hoy, ikaw ba? Naunsa man ka? Uy, buhi ko ba? Naroon dahil di ka buhian? Hoy, office hours pa in town. Uy, naaga ni rin mo anhina. Nasa gawas ang akong special personal assistant. Ang gusto mo so din muagi una ni Jed. O, di ay. Sige na, buhiin ako. Lingkod na tagtarong. Nagtuo kang buhian, di ka human sa imong gibuhat na ako. Sa di akong gibuhat. Ingon ka, ugma pa ka maabot. Easy lang. Sorry. Pwede man magubay mong schedule, good? At rati ka paaboton sa kantin ni Ate Cedes. Sige na, padayon na si mong gibuhat. Sige na. Kaya ta, nako'y tawagan. Boss! Dong! Ina si Karen, cancel tanan akong appointment today. Oh, Ha? Waka ka dungo? I-cancel ta na niyang appointment for today. Pero, mga importante yung mga appointment. Mga importanteng clients yung i-meet. Mamay yung order nga, i-cancel. Di mo kasupa ka na. Explain. Iyang pagbuot. Di ta kasupak. Tungod ba kay na si Sheila? Iyan ang i-cancel ang mga importanteng appointments? Oh, tungkol di Sheila. Ganun day. May problema ka? Oh. Ano mo rag nahasol mo ka nga mas i-prefer ni Kylo si Sheila kaysa sa mga clients? Aha? Dili man good. Medyo, dili ko makatuo ngayon, Anas Carlo. Mostly magod sa mga negosyante. Masacrifice mo maggan ang pamilya para sa kliyente. Pwes, dili ingon na si Carlo. O ingon anak niya kamahal si Sheila. Si Sheila nalasad man ang giveaway. Kadako sa mawa ni Carlo. Ay, ang hasulay mo na una, good. Ang importante nga, ni-follow ta sa iyang instructions. Okay? Okay. Nga naman di ay kung dili lang ako i-cancel ang tanan. Ako lang ingnon nga naskipan ako. Karen? Tanaw na itong dili babasulo ni Carlo si Sheila. Siguro ha, nga tanan yun ang makansel ha? Kaya kung doon ay masipyat, tingalig, makik out ka ni Carlo. Di ko kapasalig nga maka-cover ko nimo. Oh. To be sure, ako lang yung i-double check. Wakisalig na ako. Nagtuo kang isabotahin ako si Carlo? Mas maayo mo yun lang i-double check para sure good. Sa may say problema kung ako i-double check, ha? Aw, sa ato pa. Hakdera ka karondong. Aw, sir. Ay, makalimot yun ko ini ang mandatas opisina. Okay ra di, oy. Why problema, Ana? Sige, oy, panglakaw na mo aron dako mo age. magon sa dimiti. Manguhag mga plastik ka botelya? Oy. Oy, kalimti na ha. Si Dong Carlo unay tutuki. Ayaw paghuna-huna ang lain. Oh. Da. Nakasabag yung kong agawon. De, salamat kiti ha. Naon niya kay pinaskuhan ako. Ay, da. Dako asa kong katawa. Oy. Sorry. Bitaw at panglakaw na mo. Amping mo. Busit. Di gina ko mag-push akong plano da. Huwag pa gina ko makuha ang full trust ni Jeda. Mo na akong bantayan. Tingalig magduda na hinoon siya na ako kung dili ko mag-extra careful sa mga lihok. Pero, lisura kit pagtago sa tinuod na kipati. Lami na kikimbugdoon kanina ang busit na Sheila. Og dili ko mahimutang, mawala ko'y buhaton. Kinahanglan na tunagit ko'y mapuhat. Adto na sa restaurant sa bukid. Pero, murag di naman tingali ka mo appreciate sa place kay
Ordinary naman ni mo. Paraiso man gud ang imong gipuy-an. Paraiso, gyud. Paraiso lang bitaw to inyong place. Paraiso na to para namo. Sige na, mga una ta, uy. Asa man ka gusto mo adto after din Ikaw, mag-agad ako nimo. Kaya ba ka? Kung unsa ko ka-happy karon? Kay Bao, Sure? magkita mo kasi mong naong good. Happy si ka no? Ha? Klaro man god. Di lang ka mo angkon. Kuma, cute di mo eh. Uy, di mo kadungog, uy. Ganun di ay. Tinuod masad. Mangutan ako sa taga-pikas table ha. Hoy, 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 pag binuang ha, walk-outan kita kasi kikyod. Tawa lang ni siya eh. Sige na. Dili na. Adto tag beach, gikan din eh. Ikaw, Okay. Sige na. Tiwas tagkaon. I can't remember when you weren't there, when I didn't care for anyone but you. And I swear we've been through everything. Gibatian ka? tawa man. Nalingaw lang ko nimo. Oh, okay. Through the years, you never let me down. Nay nanawag. Paliw ko na kong check-in saan. Oh, si Jed. Asulay ng tawhana eh. Tubag ka lang. Ako lang itapion ni mong phone. Sige. Ah, Unsa mando? No, sorry. Pero na-address sa office si Mr. Yu. Nasuko. Unsa? Di ba cancel man ako ang tanan akong appointment? Oo. Pero niari ko siya. Nangita ni mo. Ano ko nung gi-cancel? Unsa? Aray lang ka niyo to. Di maminaw na ko eh. Bahala na siya. Paingon namin ni Sheila sa norte. Di na pwede mo balik. Istorya na mo sa phone, be. Sula na niya eh. Istorya na mo, ha? Aakbayatan niya ang phone, ha? Sige. Ay. Sorry ha. Nagubang atong happy moment. okay ra. May palagi yung taguan na lang nimo i-cancel imong mga appointments. Wa may problema ang uban. Ikantur mo siyang labad. Mawadaan ka client, ana. Okay ra. Ako man ginakaingon, ani ba? Oops. Ayaw na ha. Ako tong desisyon. Wa ko nimo suguha. Pero, Ato na ni kalimtan, okay? Dili na itong himuog rason nga maguba ang atong adlaw. Okay? okay. For sure, naguba na tong adlaw ni Carlo. Og di ito enjoyable lang lakawran. Sorry na lang, Sheila. Ako'y nahimo ni mong kaaway sa hilma. Karen, kung saan na ang istoryahan nila? Si Mr. Yu gyapon? Oh, si Mr. Yoga nga tong si Sir Carlo. Nanugnan sa mga tao ni Mr. Yu. Unya, wa man maalog niyang tag-iya. Saon na. Pero imposibleng ko ito siya makonsensya karon, oy. Human sila magkasulti ni Mr. Yu. Wara to eh. Happy kito karon. Mao ba? Nawag na. Si Carlo? Hello? Okay, sige. Excuse na. Hello? Do? Wa na. Naguba ng ilang date. Wa na mahimutang si Carlo. Sorry na lang yun, Sheila. Unsa? Mao na to. Kinsa mo nilain misulti ni Mr. Yu, ha?
Nga akong girlfriend ang inungdan nga nag-cancel ng meeting. Sula, bayhana. O tabing siguro. Tanan nga clients nga akong ipag-cancel iyang gisultihan na. Mauna yung rason. O sa tanang kliyente nga balibaran, kadtorasang insika ang apikig utok. Do, ako na mag-sorry ni mo. Pero, istoryahon ko itong bayhana. Do, filing kong leave ha. Next week na ko mo balik niya. Kaya tingalig maunsa na akong bayana. Oh. Oh, anong nisiga naman sa ng mata ni mo? Mao pa gani yung pagbalik? Mulib na sad siya? Unya, Nashock lang ko. huwag may magbuod niya kay siya may tagiya. Hinoon. Nga na day ko na? Mukuyog siya ni Sheila, pauli sa province. Oh, Maghanibon sila. Tibok si Mana dito. oh. Ay mga laon ko gikan diri aron moabot na ko diha sa buntag. Pwede namang gudbuntag na kamugikan, te. Okay naman mi dire. Nara may daghan nga maka-assist na mo. Ay, nausa man kaoy nga gusto magyukog ako mismo ang muatiman ninyo. Unya, nanangid na kasi mong bana, te. Ay, siyempre. Og, wag ito siya problema. Basta ikaw inday pa. Sige, sige, oy. Pamahuway na mo kay gikapoy pa mo sa biyahe. Okay, te. Good night. Si Mercedes to? Oh, ugma sa buntag siya mo, anhi. Biyaan yung kantin? Di magina siya mahimutang kun wa sa dinhi basta doon ako'y bisita. Naraman sa siya masaligan dito. Babe. Hmm? Magminyo na tabi. Oh, Pwede? Di mga kalasanos, din nilang usa takotog no? O atangin na usab ang laing sumpay ning sugilanon. Ikaw na, promise. Salamat kayo no mga ka-DJ, mga kalasaners, sa inyong pagkanunayong pagpaminaw.